Sa pagsaulog nato sa Pasko, hinaot ang paglaom nga gidala sa pagkatao ni Jesus, maghatag kanimo og kusog, kalinaw ug bag-ong kadasig. Malipayong Pasko kanimo ug sa imong tibuok pamilya. Hinaot ang bagong tuig, puno sa grasya ug bag-ong mga oportunidad. Paskohanong mensahe gikan ni Mr. Marlon Libranza uban sa iyang kapikas, Linden ug anak Kisha May Libranza. Tag-iya og tigdumala sa Boss M Lechon Manok House ug MR Lechon Manok House and Liampo.